Ako pa nimo Jinky Libat Luistro no. Maghinulsol na ka. Mangayo na kagpasaylo sa imong mga sala. Kay nagtuo kag dili na maukay ang imong sala. Ang pagtago nimo sa imong bana nga dunay warrant of arrest. Ako dili ko abogado, pero kabalo ko nga mali. Usa kada kong mali ang imong gihimo. Ikaw abogado man jud ka. Nasayod ka mismo nga mali ang imong gihimo, ang pagtago sa imong bana nga dunay warrant of arrest. Di ba? Unya. Kung mapresidente si Inday Sara, nagtuo kag palampaso na niya sa imong pagpangdaot, sa imong paggipit niya. Oh. Ako pa nimo, magminaayo na ka para dili ka maala Laila Sava de Laila. Tama.